Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Giangko ni Attorney Levy Baligod nga nasayop siya sa pag-apil kang mamamayang Liberal Representative Laila de Lima sa listahan sa mga kongresista nga giingong nakadawat og mali-malitang kwarta. Mato ni Baligod, adunay error sa iyang bahin human niyang maapil ang ngalan ni De Lima base sa impormasyon nga giingong makauban kini sa mga meeting nga may kalabutan sa issue sa International Criminal Court. Tungod kay kanunay mabanggit ang kongresista sa mga meeting nga konektado sa ICC, iyang giapil sa talaan sa mga miyembro sa Kongreso nga giingong nakadawat og kwarta. Supa kini sa sulod sa affidavit sa mga nagpaila nga former Marines o giingong mga tauhan ni Zaldico. Giklaro usab ni Baligod nga dili mali-malitang kwarta ang giingong gihatag kang De Lima kundili paper bag nga posibleng adunay sulod nga kantidad nga mokabat og 5 million pesos hangtod 10 million pesos. Bag-o lamang napili si De Lima isip kongresista sa 2025 midterm elections. Sa iyang gipagawas nga pahayag, gipasiugdan ni De Lima nga walay kamatuoran ang aligasyon abatok kaniya. Gingon niya nga binuhat-buhat lamang ang pasangil o paninira ang mga akusasyon. Dugang paniya, nagkalisod og tarong ang istorya sa kampo ni Baligod tungod sa nagkabangga nga mga detalye. Kini salamat ang update magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa ubang mga balita ug update. Amping tangtanan.